Araling Panglipunan, una nga quarter, module 2. Hulagway sa akong komunidad. Ang komunidad gilangkuban kini og mga tawo og nagkalain-laing gambalay. Ang pamilya ang pinakagamay nga unit sa komunidad. Aduna usab kini nagkalain-laing pinulungan. Pangalan, leader og lokasyong nahimutangan. Busa, importante ang hustong impormasyon nga gamiton aron dali kini makita o matultulan. Ang usa ka komunidad adunay kaugalingong pinulungan. Ang pinulungan mao kini ang gigamit sa pagistorya, mamahimo kini mga Cebuano, Binisaya, Bulanon ug uban pa. Pananglitan, kung ang usa ka tawo nagpuyo sa kamigin, ang iyang pinulungan gitawag og kamigingnon. Kung ang usa ka tawo nagpuyo sa Pangasinan, ang iyang pinulungan gitawag og Pangasinense. Gawas sa pinulungan, ang usa ka komunidad adunay usa ka leader. Ang leader mao ang nagadumala sa pagpadagan sa usa ka komunidad aron kini mamahimong magmalampuon. Ang komunidad adunay kaugalingong pangalan. Kini magpaila sa komunidad sa iyang pagkalahi sa uban. Ug ang populasyon. Ang populasyon sa usa ka komunidad mao kini ang kadaghanon ug kagamayon sa mga tawo nga nagpuyo niini. Ang mga lumad, sila ang gitawag nga naglangkob sa nagkalaing-laing pundok sa mga tawo nga unang niabot ug nipuyo sa komunidad. Okay, so karon aduna kitay buhaton. Magkuha sa mo sa inyong lapis o papel para naamoy sulatan sa inyong tubag. Ang inyong buhaton, butangi sa saktong pulong ang matag blangko aron mahatag ang mga mahinungdanong impormasyon sa kada komunidad na angay mahibuloan o hintuman. Okay, so unsa may answer sa number 1? Okay, sa number 1, ang unang blangko, letrang I o letrang R. So ang unang kulong, mao ang leader. Sa number 2, ang unang blangko, letrang O, letrang L, ang ikatulong blangko, letrang S, o letrang O ang last nga blangko. So ang ikaduhang pulong mao ang populasyon. Sa number 3, ang unang blangko, letrang G, ang ikaduhang blangko, letrang A. So ang ikaduhang katulong pulong mao ang ngalan. Number 4, ang unang blangko, letrang I, ang ikaduhang blangko, letrang L, ang ikatulong blangko, letrang G. So ang ikaapat nga pulong mao ang pinulungan. O ang number 5, ang unang blangko, letrang U, ang ikaduhang blangko, letrang A. So ang ikalimang pulong mao ang lumad. Very good. O para sa inyong practice test, ang inyong buhaton, itangkod ang mga pulong sa hanay A sa hanay B. Isulat ang letra sa saktong tubag sa inyong papel. Para sa inyong performance task, sa 1/8 size illustration board, idibuho ang imong komunidad ug kolore kini. You may use crayons, watercolor, color pencil, or oil pastel color. And take note, be creative in your work.
Then, pwede ni siya ipasa next week pa, September 30 or October 1.